Flag sa Dawla Islamia, granada ug mga armas na kumpiska sa otoridad gikan sa tulo ka panimalay sa Cagayan de Oro City. Usan ini balay sa giingong opisyal sa DNR sa Marawi City. Anyang report. Sayo sa buntag, gironda sa mga personay sa CIDG Region 10 ang tulo ka mga panimalay sa Villa Candida Subdivision, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City aron iserve ang tulo ka search warrant ug warrant of arrest. Target sa search warrant sina Alison Limpao Muksua, Siti Laila Limpao Ampang, Abdul Jalil Abubakar Saruang ug Abdul Rahman Limpao Ampang o alias Hudifa nga duna say standing warrant of arrest sa kasong murder. Ang search warrant gi-issue sa RTC 10 Branch 43 sa Hingoog City, samtang ang warrant of arrest gikan sa RTC 12 Branch 11 sa Malabang, Lanao del Sur. Gitudlo si Hudifa nga usa sa mga dakong opisyal sa Dawla Islamia, grupo nga dunay koneksyon sa Maute Group. Apan gawas niini, heads up kuno siya sa Environmental Management Bureau sa DENR sa Marawi City. Mayroong kaninang nasabi si Kagawad na mayroon daw siyang informasyon na nagre-recruit. So, yun pa ito be confirmed. That is all raw information for the moment. Sa pagronda sa mong panimalay, wala na maabti sa otoridad ang mga target persons ug mga banay na lamang nila ang anaa sa lugar. Apan sa pagrikisa sa lugar, nakakuha ang otoridad og flag sa Dawla Islamia, hand grenade, caliber 45 nga pistola, caliber .380, mga buhing bala ug uban pang mga butang nga ginagamit sa paghimo og IED. Fugitive man ni siya. Ipakalat na nako niyang picture sa tibok checkpoint o tibok kwan. Ako na nang kwan nga kining niya tol kay naman siya warantaan plus mo gawas pa iyang warrant aning 10591 o 9156 sa explosive. Nanawagan karon ang otoridad ngadto sa kung kinsay dunay impormasyon sa gikahimutangan ni alias Hudifa nga i-report gilayon kini kanila. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.